Padaplin ba? Alas 2 ko natog, unsa? Alas 9 ko mata, so 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oh. 8 hours! Basta kay 8 hours imong tog. Okay na nazamo. Lami. Lululululu. Uy. Okay. Dozo. Paghuwat ana limlem, dalian dyan mo ka. Padaplin tambok. Padaplin ba? Ikaw ba day rabbit? Padaplin. Padaplin ba? Pakanon lagi ka. Ayaw sig samok mo ha. Uy, padaplin. Uy, isbog. Na, very good. Ohayo gozaimasu, anyong majong buntag everyone. So like I said sa akong past video nga, if naibang breakfast, idi mukaon. So why breakfast, idi mga pe. Pero this time, naman tayo pang pamahaw karon so ning luag siguro ang bursa. Sakto pod kay ning palit og bulinaw ganiha si mama, diba? So munang mag-unon ko daan para ni siya paniudto. So every time gid nga mag-unon ko bulinaw, butangan jud na nagdahog mangga, diba? So ara, naandan na pod daho kay inanam ko na siya monkey do, diba? So nakikita ko lang din to sa aking magulang kaya sinusunod ko lang, char. Diba? Diyan kaning iring pilingon dyan mo, bro, kasi pagtuon niya, no, alien, o kunya nakita, ano, kuy okay pa siya isda, diba? So, magkagnang. Anja, malagi na nga, di man dyan na ito kapungan ng mga iring, mga pilingon dyan mo, diba? So, basic rigid nga ingredients, ani nga, unsa yung kanunay gamiton. Sumangin ka. Sabameng, labaw po kang pasumangin. Anja, ang purpose anang dahon mo nang iputos ni muna siya sa bulinaw. Yes, ilukot mo ana kay ang dahog mangga murag pampadugang pud na siya og lasa zay. So pampalami gud siguro kay sani man day gibutang-butang nga nagway purpose, diba? So duha among dungagan na ay stove na ay kuan ay kahoy, diba? So sometimes I use the stove labi na if gadali dinalian nga pagluto or instant dali ra siya lutuon, so stove akong gamiton. Pero if dugay siya lutuon sa kahoy na ako siya gamiton kay para makasave ta og gas, diba? So aside sa makasave og gas, lami jud pud magluto sa kahoy kay wala ra lahi ra lamion. Char, diba? And itadakimasu, diba? So breakfast with my sister, brother, my mother, nya chika minute to sahay kay inana man jud nang magkaon, di man jud mahudon na og dili man giistorya. Ang oras sa dagan. Abot to alas 6. Kaya nag-chat gabi. Dem bunog ba? Manay, kuan si mama, manay. Wala signboard. Karon kay na-stampede sila, napudo sila tungag dagat kay day iho, di sa kahawa. Di sa unsaon sa singgit o help o naminaw. So after no mukaon, pakanon na po nang iring. So ako'y salin-salin, so munang no choice, cat food na lang ang ituwa. Diba? Sunod ana, mis mag-prepare na po og para paniudto. So ara ra jung duuwa kay alas 2 nagpamahaw sa paniudto alas 12, diba? So ara ra jung duuwa dyan mo. Diba? Pero mo lagi na isang taman nga dapat 3 times a day mo mukaon. Nana mo dyan ang Pilipino, diba? Diyan magdungag sa ko una og luto para before ko manguha og mga available nga vegetables nga makita tus palibot para paniudto.
Doon mo na gikan sa ilawom. Ug asa kutob ng bugas. Mo pa yan na tubig. Na, ani kutob na. Ito na. Suna, kutob. Ani. Nya kay puwa man is. Balapasan ni mo gamay. Gamay ra god, mga 1/4. So talizukon mo na. Ana. O kita mo na o. Pak. Ana na siya. Ana. Unza. Di ba kay nabangan ana. Mura kagabangan og buhok ba. So kaning tumoy. Imo nang sod aning buhok nga awang gihawiran. Ano. Ana. Ipasok ni mo na sa buhok sa bangag. Sa buhok sa bangag. Ana. Ya pitahon ni mo. Ana. Mura kagakuan ba. Unza kay makabader man ang tumoy so putlon mo na ana so mo na banded ha mo sa fried chicken. Sakura. Oh. Nutrition mo to. Hoy! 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 Unsa? Kinain mo ang inunon. Unsa kang iringa ka? Kaon kang inunon ha? Oy! Yeah! Unsa ka? Ikaw, walang gikaon. Kamu gikaon ani ha? Gatilak-tilak mo ha? Feeling but ano. Ha? Tukon. Tukon ni kay nangawat. Nangawat ka. Pagkaukat po dyan. O nagri kang gipakaog makaon. Pagkaon dyan nangawat pa dyan ka isda. Unja gi-check puno dayon ang dinungag kung nahubas na ba. So to avoid nga mahilaw or magliso siya, butangan ni mug asin sa ibabaw. Diba? So comment below familiar ka ni. Diba? So I will be making lauoy. I know you're all familiar with this kind of sabaw. Kay this is very familiar gud labi na if laking probinsya gid ka. Kay mo dyan siya madali-dali nga sudan nato dire nga mga munitra taog kamunggay unsay available nga vegetables atong palibot makagama na tag sabaw, diba? So this is very healthy nga klase nga sudan gyud kay good for your health, diba? Kay daghan kag nutrients o pinubri man pero dato ni siya sa sustansya mo nang ayaw i-lockdown nga klase nga pagkaon. Char. Diba? So very healthy gini siya. And aside from that sa sabaw, kaya diba nagama ko noon ganiha. So magama pud ko og cucumber. Diba? So ako ang iko ana siya, tang suka, tangag sibuyas, tangag tomato and unsa pang mga lamas-lamas nga makit-an pud nimo. Unsa puy available kay lisod pug pangitaon mo tong wala, diba nya sprinklean dai ng mga kuan-kuan. Unsa lami na kaya designan kay ina balag po basta hilas and that's it. This is Miss Cynthia.